kahoy nga anilaw, usa sa pinaka-endangered nga species sa kahoy karon nga panahon. Makita ni siya sa mga lasang na gyud. Kini usab nga kahoy, mao kini ang kahoy nga balbaliti. Mura siya pormag baliti, pero ang iyang bunga ni dagko lang. Mao ni ang kahoy nga angilan, mao ni ang kahoy nga ak-akonon, himuon og atop. Ligon siya himuog atop ang tabla ani. Pwede po siya ibungbong. Mao ni ang akong ak-akon pag magpayag ko. Kahoy nga angilan. Mao ni ang iyahang dahon, lapad siya. Pareha siya kalapad sa hapit-hapit sa kalapad sa pad. Hinog nga dahon sa angilan, wala pa'y hilaw, wala pa'y nangatagak. Kini usab nga kahoy, mao ni ang kahoy nga magtalisay. Mao ni ginganlag magtalisay kay ang iyang dahon ani mura siyang talisay, pero tag-as lang. Makita nato dito sa babaw man iyang dahon, no. Tag-as nga lagpad iyang dahon, mura siyang talisay. Kini mao kini ang seedling sa kahoy nga ibo, dagko na kayo sila. Na wala na maato na mo og transplant kay perting daghan na kayo. Ah. Padung didto sa unahan, no. Kadaghan kayo. Atong lantaon diri pagid sa unahan. Mo ni mga dagko na. Iya pagid diri nagtapok, oh. Pagkadaghan kay tanan. Ani apoy dako kay nga kahoy diri, nga kahoy nga tugop. Pinaka dako nga kahoy nga tugop. Oh. Taas pagid kayo. Ang iyang punuan medyo na nagabok ng tunga tungod sa kadako. Mao kini ang kahoy nga pwede siya himuog pulot ang iyahang duga. Mausab kini ang iyahang dahon, mura siya pormag marang. Ang bunga aning kahoy nga tugop, makaon gyapon. Tamis, murag marang, gagmay lag liso kaysa marang. Mao kini ang iyahang porma kung diri ta sa pikas kilid na to lang tawon. Pagkadako-dako kayo nga kahoy nga tugop, gitaparan pa gyud aning duha ka buok nga pugahan. Kining pugahan, mao kini ang magulay ang iyahang ubod. Nya pwede po ni siya pagpilayo ni siya, do na po'y batod. Mao ni ang among kuhaanan og batod. Kining pugahan. Mura siya pormag lubi, pero lahi lang iyang dahon. Ang dahon ani, mao ni ang mga baligya. Katong sa nagtrabaho pa ko sa Cagayan de Oro City sa una, mao ni ang ilang ipang-decorate sa hotel. Kini usab nga murag porma og lubi. Ang iyang punuan, ang iyang lawas, ang iyang dahon, murag gid siya og lubi. Mausab ni ang gitawag namo og banga. Mao ni ang among ginaatop, ginapayag pag wala mi dala nga trapal pag muanhi mi diri sa lasang. Mao na iyang dahon, oh. Mao na ang iyahang dahon, murag gid siya pormag lubi. Kini usab nga kahoy, mao ni ang kahoy nga bakan nga dako kayo. Ya taas pud kay tanan. Ang sa ibabaw ani adunay nagpuyo nga putyukan to araw. Pero dili na kayo makita sa kamera sa cellphone. Dako kayo nga kahoy nga bakan, straight pa gid kay tanan. Kini usab, mao usab kini ang pugahan nga aduna na ibunga, bag-o pa ni siya namunga. Ah, daghan kayo nagbitay-bitay ang iyang bunga, murag mga dekorasyon. Atong i-zoom para mas maklaro, mas makita nato mao na iyang bunga. Nindot kayo lantawon, mas nindot pa ni lantawon pag ato gyung madulit. Pero kay layo man, i-zoom na lang nato. O pagkanindot kayo, lignin-lignin iyang bunga. O na siya, ang ubod ani magulay. Mausab ni ang porma sa iyang mga bulak. Daghan na kayo siya bulak nga nangatagak. Nindot na kayo ni siya ihimuong organic nga abono. Kung dool pa lang ni sa campsite, kana gihimo na nako ning organic nga abono. Mausab kini ang kahoy nga bansilay. Ang iyahang panit nga gaspangon kayo. Na siya. Dako pod nya, taas pod. Kahoy nga bansilay. Ani ana pod dako kay nga kahoy nga tugop. Oh, taas pod. Pero dili ra ni kaambas sa kadako atong tugop ganina. Dako gid kay atong ganina. Mao ni ang iyahang mga dahon. Ni ara, daghang kayong dahon sa tugop nga nangalaya na. Mura gid siya pormag marang. Usa po ni sa bantayanan pag magsugok-sugok og inani kay usahay ang mga bitin nasa ilawom aning dahon. Na diha magtago, labi na karon kay ting-init. Tago sila das ilawom kay magpabugnaw sila.